Ah, magkontak ni amigo. Magtawag be. Tayo. Tagdigi magkontak kung ano man ito kanan. Wagan. Gusto niyo be kay. Asa ka kung amigo nung si Ikong ka. Hello, pre. Oh. Asa ka na, pre? Ah, kabatay kini. Itong amigo to si Ikong, pre. Eh, maningil ko, pre, kay kadaog ko to sa duwa na sa NBA na. Ah, mo ba? Sige, pre, sige, pre. Ako aton. Sige, sige. Salamat, pre. Tangataya. Kaning kasi da dugay ni mi sa una, Lord of the Ring. Sus, nindot ang gihapon mo, balik na ko gihapon kay ganahan kay kong dagwayaw si Smigol, it's my precious. Sus, Muslim. Ako karon. Oh, pre. Oh, Dali, pre. dali, pre. Oh, Pero Ah, tinag. kontra na eh. Sige, kontak ko, pre. Di ko kontak. Hoy, nag-ilis ko number do. Wa ka kabalo. Unsa ni unsay tuyo mo day? Kontak. Oro mat kontak. Di ka kontak. Mao gani nag-ilis ko number. Sa mi ato Ako ba day. nga? Sinalimot ka sa atong sabot ato ba? Pangikap, pangikap ka. Ay, sabot atong tapos na anay kita gani. Sa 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 tanay. Ato sa Sa anay. GSW ko ba? Ikaw sa GSW? PC. Ano day? Gusto ka na yun, kada mo kwarto. Unsa pa sabuti mo busy? Busy ka ba? Unsa ka? Busog, gusto ng Celtics. Bus bus ng text? Na, Kato, good. tuo ko nga kuanto. Ako alang nga busy ko ba? Busy ko sa balay panlaba. Ay, sa mo taong taong grula ata Sa nimo. ari na di ay. Grula sa daong nimo eh. Gusto ng Celtics na karon Buang, busy na manunguli. naman sa imong Unya karon? Man karon? sa man nga Kung maningil mo sinabot, ang mobile ko nimo, mo sinabot. Di, pre, kadaog May pag may pag mangutili ka kutsara. Eh, ba? Naglalis mo. Ilain man gud. Aningil sinako ba? Oh. Kadaog ko. Paminaw. Ka mag sagbat sagbat ka mo, sagbat ka. So Miss Crispy Eh, ni tao. imo imo imo, unsay mo? Di katong time ah. Ingon sa nako GSW nya. Ingon siya nga busy nako. Tatando sa ko busy pero wa ko Oh. sabot unsa tong busy ha. Sus Kasi karon tando kag sugal pod. naningil man sa nako. Wa ko kabaw ako Busy nga. mag-speak nga. Sus, Gusto gusto ng Celtics Celtics. man di ay. Karon sa Karon na sa dili. Yari na ko siya kay naningil ko kadaog ko. Wa mo nagsinabot ato kadlaw. Sabot na mi kay busy og Nasa maway. Wa gid yung sinabot na pre. ingom ka busy ka. Ari, diri diri ka. Sabot maningil ka nako. Mawag Maningil ko kay kadaog ko. Ay, sikit kay kontra mo busy unsa nang bisihan na. Busy ris trabaho nimo, Boston Celtics. Gusto ng Celtics. Atong time ma busy ko laba. Di gid nga ko nga gusto Celtics wa man gud. Wa Na. man tando gud. Yun maglali. Sa kaman na yan. Di maglalis. Eh, oh, pre. Kamu ba? Daog. Ay, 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 ay,